Adlaw day, mga idol, no, wala sa may pagabuhaton nga vines kay gipanglaay ang tanan, gipanglaay mo. Ay, kayo. Maria, mura na yung gilaay na malipayon. Yes! Ana jud na. Nya human dudong pa weeks. Wala po tay eskwela-eskwela karon kay naa si ma'am diri nagapil-apil. Nya wala po ta ka-study. Wala ka study. Why kasi ma'am og kining tigmo-tigmo? Agoy. Mao na ang atong pagabuhaton karon, magtigbo-tigbo agukoy. Kabalo ka, Maria. Daghan kay kog pundo na tigmo. Ay, mao ba? Daghan man kag Asa ra ng tigmo ninyo? Unahi be. Oh, sige, unahan ako. Sige. Kani dudong pawiks, perting lisudan ni akong tigmo. Oo, sige daw, probahi. Sige, Pagduot, perting limpyuha. Pag ibot, perting hugawa. Unsa man. Tay sabi, unsa man na? Oy, basig gunaho ugaw kay kagunahuna. Wala man, wala man. Ang sira ko. Oh, pagduot, perting limpyuha, pag ibot, perting hugawa, unsa man. Sundang. Uy, dili. Mali, mali. Sa kuban ba, sa kuban? Mali, mali. Ako, Maria. Oh, Luwag. Correct. Oy, ate, sige. Luwag. Ano na kay surya makaluwag? Ngano nakastorya ko og luwag kay ngano? Ang luwag limpyo. Pag duot mo na sa kanon niya, pag ibot nimo, nahugaw na kay nanamay mumho. Ah. Di ba? Oh. Ikaw. Kusunod. Oh, tayo kasunod. Sige na, sige na. Heko ha. Kung mulingkod, mutaas. Kung mutindog, mumubo. Oh, ako, ano answer? Sige daw. Duwindi. At mali! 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 Ako. Duwindi kay Duwindi. gamay man. O, gamay man. Mali! Oh, ako. Una ano? Mali! Ako. Makatagan ko na. Sige daw, ma'am be. Sige daw, ma'am. Sige daw. Ah, maayo gid si ma'am. All. Maayo gid si ma'am. Iro man. Nganong iro man? Okay, ang iro. Kung mulingkod siya, mutaas man. Unya kung mutindog, mubobo. Tama. Tama. Oh, ikaw, ma'am. Ako. Oh. Sa layo, murag motor. Apan sa dool, doktor. Unsa man. Oh, sa layo, murag motor. Apan sa dool? Tangga. Pagkatapon siya. Ka, man ka, Maria. Mali, Maria. Mali. Wala yun maka-answer. Seryoso pa, zero na to. Ah, sa may malusyo. Ah, wala ikaw. Mao na to ko, tangga. Ikaw, kabalo na. Siyempre kay lamok. Alam mo, lumok. Correct ka. Oh. Correct ka. Ganun pa. Mama. Wala ba, mano mura ko to. Ma'am, ngano man nga lamok man ang answer, ma'am? Oh. Oh, kay ang Ako na lang paliwanag Oh, ko. ikaw na rin. Perte gid itaw ano. Ang lamok tanaw nimo sa layo ug man side view mura siyang motor. Oh. Kay motingog pag maana man ko na. Akon man kanya, injeksyonan man kanya paak. Di na imong doktor. Mura siyang doktor. Sige. Oh, sige, ikaw. Na ko tigmo na talagsaon na kay ni. Oh. Wa pay nagagawa na wa pay naka-answer ani. Sige daw, be. Sa gamay pa gisininaan. Ah. Pagdako gihubuan. Kabalo ko. Oh, kabalo answer na. Kaw, kwan. Kanang manikin. Mali, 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 mali. Ah, sige. Sa timong giingon. Manikin. Wala pa Sa gamay pa. Wala pa naka-answer na imong tingmo. Oh, sa gamay pa gisininaan. Ah, Pagdako na, kabisik gihubuan. ana dudol Oh, pawik. sa gamay. Ako, Oh. kawayan. Oh, kawayan lang. Tama? Tama. Oh, kani ako tigmo be. Kung kaya ba ninyo ansiran? Oh, sige. Sige daw, be. Sige daw. Oh, sige. Sige. Puwa, unya bunguton. Kung imong ukbon, nailiso sa ilawom. O sige na be. Dorian. Mali, Makupa. mali, Mangga. Tama liso na makupa sa ilalom. mali, mali. Ay, di man di. Ay, kabalo na ko. O sige, unsa man daw be? Pula, nga bunguton, nailiso sa ilalom. Rambutan. Ay, Maria. Ako pa, proud kay ko ana. Oh, sige. Sa layo pa nakaila, sa doon na nangutana. Oh, parteng lusog na. Ako may tanaw nimo. Sa, Tanawa po na sila, tanawa po na sila. sa layo pa nakaila, sa doon na nangutana. Unsa man. Oh, kaniron. Ha. Kaniron. Oh, ikaw, nakaitubag. Ikaw, Lucio. Sino ba na, Wa ka answer. Ako. Unsa man? Unsa? Kadugay ana oy. Nakabalo ka. Init tabi kay dere. Sige, unsa? Ay, tama. Unsa? Minatay. Oh, tama. Dara minatay. Kanang kay mo ko pinatay. Alangan kay sa layo pa siya, di pa nimo ilan. Pag sa duol na nimo, mo namang makitaan. Uy, si Tampulano man dai niyo. Oh, kaayo. Baboy sa lasang. Ang tunok puros lansang. Ang tunog. Baboy ramo. Baboy ramo. Mali! Kasi busy ka na imo ang tigmo kirara oy. Ang tunog puro. Siya. Oy! Langka. Ako. Ay, sa di mo ni ka. Si mama. Dugay mo ka answer. Goy. Dugay mo ka answer. Goy. Ayaw na, ma'am. Ayaw na, ma'am. Pag-ano na, ma'am. Oh, kani ako, ma'am, kani ako, ma'am. Ayaw na, ma'am. Oh, paminawan yun ako tigmo. Isa, isa. Sige, sige. Tawa, ma'am. Ang imong untang answer. Dugay mo ka answer. Goy. Sige, ikaw Oh, lang. sige, kani ako. Bulikata ang imuha. Kay akong isud ang ako ah. Wala patay. Oy, Lucio, bugoy-bugoy ka, Lucio. Mali. Oy, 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 paminaw mo. Kanang nasa yung una-huna, mali na ha. Bulikata ang imuha kay sulod na kuning ako. Dagom, dagom, dagom. Mali. Dagom kuan. Kanang straw. Mali. Mali. Naginungungay na duwa ko. Ako, ako. O, sige, unsa man, ma'am. Bright yun ni si ma'am kay maestra gud ni. Itudloan ni Kirara. Itudloan ni Kirara. Sige, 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 sige. Wala. Tama, tama, tama. Wa gitudloan ni Kirara, di ko kabalo si ma'am. Lay ko digo ha, lay ko digo ha. Lay ko digo. Sige, sige. Wala sa langit, wala sa yuta. Nganong malipong? Ano ito? Basa, basa, basa. Wala sa langit, wala sa yuta. Wala makalipong sa una-una. Ah? Wala sa langit, wala sa yuta, makalipong sa una-una. Unsa man? Utang! Utang, ma'am. Utang. Mali, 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 mali. Di ba utang kay mag Mali, mali, mali. Ma'am, bali. Mali, Lucio, mali. Oh, isa, isa, nakalimutan. Oh, sa makalipong sa. Ay, kabalo ko ana, ma'am. Dili mo Ikaw, kabalo ka. Wala sa langit ang bir. Katuanan ko yung si San Miguel. Ma'am, kabalo ko ana. Wala cancer oh. Tuba! Oh, very good. Tuwa man na dito ni mo kaon sa baba sa labi. Maria, Paminaw na ako, Maria. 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 Paminaw na ako, Maria, kani si ma'am palahubog ni sa una ba. Lain po. Oy, lain po si ma'am. Daladalag ko digo. Dalay ko digo, dalay ko digo. Mamon ka Dalay ko digo. May klaro ni si ma'am. Tara, tara, tara. Dadala, dadala.